lugar na among gipang laagan karong adlaw mga boss. Lugar ni gusto laagan sa akong asawa pero wala gibikil sa oras permente. Di nakalag mga boss no. Pero karong adlaw mga boss, giisa na tanan. Grabe na tong sponsor mga bossing. Gikuha rag 3 ka oras from Sky Park sa Sea of Clouds hangtod diri mga boss sa Lake Apo. Grabe kanindot na karon mga bossing. Last time dili ni ngani kanindot ang Lake Apo mga bossing. So muna ni update sa Lake Apo karon mga boss. Nana sila yung mga bench no. Pwede mo makalingkod sa una wala ni mga bossing. And then soon nana sila yung mga hotel mga boss des taas. So grabe na kanindot. So sayo mi nakaabot diri mga boss. Then nindot kung tsada mo sayo mo maglaag mga bossing kay grabe pa ka mingaw. Then unlimited ang picture. So thank you kay Lord.